o may hapon o dalaygon ang Diyos. Hallelujah. Amen. Brad, balik. Ang sunod nga motima na igsoon si Brad Birhin, usa ka batanon nga nagtuon sa balaang kasulatan. Muna nga siya karon sige na pagsangyaw. Brad, ikaw na sayo sa imong tema, Brad. Okay, salamat Brad. Salamat akong igsoon nga tigpaila. So mga igsoon o diya ni Kristo may hapon, may gabi kaning tanan. So ani ana usab ang ubos nga alagad sa simbahan nga mapaubsanong magsangyaw sa inyong atubangan karon aron sa pagtumban sa sugo sa atong Ginoo nga isangyaw ang may balita sumala sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 19. So mga igsoon, ang tema nga akong isangyaw karon sa inyong atubangan mao ang bautismo o bunyag sa doktrinang Katoliko nga sagad ginasupak usab sa atong mga kaigsuonan nga mga Protestante o mga born again Christian denominations. Alang sa mga Protestante mga igsoon, alang sa mga Protestante nga simbahan mga igsoon o kining simbahan na nagasupak sa paagi sa bunyag sumala sa gitudlo ni Kristo sa Mateo kapitulo 28:19. Mao kini ang una lang supak. Daw matod pa nila dili na daw Amahan, Anak ug Espiritu Santo ang paagi sa bunyag, kundili pinaagi na lang daw sa ngalan ni Jesucristo. Unsa ka kini katinuod mga igsoon, kay ang pulong Amahan, Anak ug Espiritu Santo daw usa lamang daw kini ka titulo o title sa English. Busa klaro daw kaayo mga igsoon nga ang sugo ni Apostol Pedro ngadto sa mga tao ang ngalan lamang ni Jesucristo ang paagi sa pagbunyag. Sumala daw sa buhat 2:38. Busa sayop daw ang paagi sa pagpamunyag sa mga paring Katoliko. O sa ikaduha nilang pagsupak mga igsoon, nag-ingon usab sila nga dako ra daw ang bunyagan o walay labot ang mga bata. O nigamit usab sila bersikulo sa Biblia mao ang Mateo 3:11 ngadto sa 13. Daw mabasa dinhi nga ang pagbunyag ni Juan sa atong Ginoong Jesucristo o gipamatud-an dinhi nga dako na gayud gibunyagan si Kristo diin 30 anyos na ang iyang edad. Busa kay dako naman si Jesus gibunyagan, dako ra usab ang bunyagan ug walay labot ang mga bata. Ug tugang pa nga bersikulo mga igsoon, nigamit usab sila laing bersikulo aron paglig-on sa ilang doktrina. Sumala sa Roma 9:11, daw mabasa dinhi nga ang bata nga wala pa matawo dili pa makahimo sa pagbuhat ug maayo ni dautan. Busa wala pa daw sila sala aron pagabunyagan. Ug sa Marcos 16:16, kinahanglan nga walihan una ug patuohon una ang bata ay pa daw bunyagan mga igsoon. Kay ang mutuo ug magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo pagahukman sa silot ug ang paagi daw sa pagbunyag mga igsoon mao gayo daw ang pagtusmaw o paglubog. Sa English mao kining gitawag nga immersion nga ato daw mabasa sumala sa Mateo kapitulo 3 bersikulo 16 ug naa usab sa buhat kapitulo 8 bersikulo 39. So mga igsoon, daw matod pa usab nila nga ang pulong bautismo daw sa kinatsila gikan kini sa Griego nga baptizo nga buot pasabot, pagsawom o pagtiklom. Busa supak kayo daw ang ibuhat sa mga simbahang Katoliko sa paagi sa pagbunyag. So kini gipamatud-an sa atong mga kaigsuonan nga mga Protestante nga sayop daw ang panudlo sa mga paring Katoliko. O sa ilang mga pagsupak mga igsoon mao kini ang atong tubag. Sa una nilang supak nga ngalan lamang ni Jesucristo ang paagi sa pagbunyag ug dili na Amahan, Anak ug Espiritu Santo mao kini. Mga igsoon, atong ibutang sa atong hunahuna nga dili gayud tinuod ang ilang mga pasangil. Kay kung atong sabton ang buhat 2:38 nga nag-ingon, unya miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol o magpabunyag sa ngalan ni Jesucristo aron pasayloon ang inyong mga sala
o makadawat sa gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. So mga igsoon, atong nadungog nga ngalan ni Kristo. Unya ang atong mga pinangga nga mga igsoon dili Katoliko, moingon man, brad, dili man lagi Amahan, Anak ug Espiritu Santo ang mabasa diya sa Buhat 2:38. Ngalan man lagi ni Kristo ang atong mabasa. So ang tubag mga igsoon, insakto man ang nakasulat diha sa Buhat 2:38 nga magpabunyag sa ngalan ni Kristo. Apan ang dakong pangutana sa unsa mang paagi nga gitudlo ni Kristo ngadto siya mga apostoles, kay do naman sa ipaagi sa pagbunyag nga gibuhat ni San Juan Bautista, mao ang pagbunyag pinaagi sa tubig didto sa suba sa Jordan. So unsa may gitudlo ni Kristo mga igsoon? Pinaagi lang ba sa iyang ngalan? Tubag, ang gitudlo ni Kristo mga igsoon, dili pinaagi lang sa iyang ngalan, kundi pinaagi sa tulo ka persona, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Sumala sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 19. Usa sa Mateo 28:17, mipakita si Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an, ug sa 19 nag-ingon, ang kaistorya sa 12 ka apostoles mismo ang atong Ginoong Kristo. Gisugo o gimanduan sa atong Ginoong Kristo ang 12 ka apostoles nga manglakaw sila og himuong tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagan sila sa ngalan ng Ama, ng Anak ug ng Espiritu Santo. Og sa 20 nag-ingon ang atong Ginoo kanila, tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo. So klaro kaayo mga igsoon nga sugo kayo di ay or mando sa atong Ginoong Kristo ang paagi sa pagbunyag sa tulo ka persona, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo, ug dili pinaagi lang sa iyang ngalan. Kay ang authority sa pagpamunyag gihatag man sa 12 ka mga apostoles, ug wala gihatag sa mga pastor sa laing sikta o tinuuhan nga nagpapastor-pastor, kay wala man kini sila suguas sa Ginoo aron mamunyag sa iyang katawhan. Kay ang ilang simbahan mga igsoon, tao ra may nagtukod. So kay tao ra may nagtukod sa ilang simbahan, tao ra usab mo ay nagsugo og dili mismo ang atong Ginoong Kristo aron sa pagpamunyag. Busa invalido ang ilang bunyag kung wala nagkadimao. So akong challenge sa mga pastor nga nag-ingon nga ngalan lamang ni Kristo ang paagi sa pagbunyag. So kini ang akong challenge. Pamatod-in ninyo sa Mateo 28:19-20 nga si Kristo nagsugo sa iyang mga tinun-an og nag-ingon, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og himuong tinun-an ang tanang katawhan. Bunyagan sila sa ngalan sa akong ngalan og dili sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Kung inyo kining mapamatod-an mga pastor sa laing tinuohan, mahimo kamong tinuod. Apan kung dili gani ninyo kini mapamatod-an, klaro kayo nga bakat kayod ang inyong mga pasangil sa simbahan Katoliko mahitungod sa bunyag. Busa mga igsoon, ang atong pangutana, kinsa man ang atong sundon, ang mando ba sa atong Ginoong Kristo sa Mateo 28:19 nga ang paagi sa pagbunyag mao ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo, or ang mando sa mga pastor nga ang paagi sa pagbunyag ang ngalan lamang sa atong Ginoong Kristo. So tubag mga igsoon, ato kayong sundon ang mando sa atong Ginoong Kristo sa paagi sa pagbunyag, sumala sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 19 nga mao ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo, og dili nang panudlo sa mga pastor nga ngalan lamang ni Kristo ang paagi sa pagbunyag. Dako gayud kining sayop mga igsoon. Og ang tubag sa ikaduha nilang pagsupak mga igsoon nga dako ra daw ang bunyagan og walay labot ang bata, mao kini. Una mga igsoon, wala kita nagasupak nga dagko ra ang bunyagan, apan nganong iapil man ang bata sa bunyag. So ang tubag, angay usab bunyagan ang bata, iapil sila sa kaluwasan. So kaluwasan mga igsoon, mao kini ang pinakarason nganong iapil ang bata sa bunyag. Ato kayong mabasa sa bersikulo nga ilang gigamit sumala sa Buhat 2:38 ngadto sa 39. Mao ang pagpahibalo ni Apostol Pedro sa mga tao nga maghinulsol sila sa ilang mga sala og magpabunyag. Og sa 39 nag-ingon,
kay ang saad sa Dios alang man kaninyo. So buot pasabot kita nga mga hamtong o mga dangko na og sa sumpay og sa iyang mga anak mga igsoon pasabot mga bata og sa tanang ato sa layo ang tanan nga pagatawgon sa atong Ginoong Kristo ngadto kaniya. Kay ang bata wala pay sala nga nabuhat apan duna say sala nga panulundon nga buot pasabot sala nga napanunod gikan sa mga ginikanan or mo kining gitawag og original sin. Kay sa Juan 3:5 ngadto 7 nag-ingon man walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kon mataw siya pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Ang gianak sa tao usab ug ang gianak sa espiritu usab. Kinahanglan magpakatawo kamo pag-usab. Nagpasabot mga igsoon nga born again o nataw pag-usab pinaagi sa bunyag. Dili na mao nang simbahan nga building nga gitawag nila born again. Sayop na mga igsoon. Ug ang pangutana, nganong ang bata bunyagan? So mga igsoon, dunay tulo ka rason nganong ang bata bunyagan. Una, sa atong giingon ang bata tao na mabasa sumala sa Juan Kapitulo 3 versikulo 6. Ang gianak sa tao usab. So klaro kaayo nga ang bata tao kay ang nag-anak sa bata tao man. Ang inahan sa bata tao ug dili baboy. So kung baboy ang nag-anak, bakten ang tawag sa iyang mga anak. Mao nga kung unsay nakasulat sa bersikulo sa Biblia, dili jud na pwede usabon. So ang sayop nga panudlo sa usa ka pastor, ang ilang sayop, nasayop sila sa pagpanabot mga igsoon. Ug ang ikaduha, ang bata dunay pagtuo. Kay matod pa sa pastor sa SDA, maong dili pa daw angay bunyagan ang bata tungod kay ang bata wala pa daw pagtuo. So pasabot wala pay buot. So ato kining supakon ning ilang argumento mga igsoon ug atong patubagon ang balaang kasulatan kung tinuod pagyod ang ilang pasangil. Sumala sa Mateo Kapitulo 18 versikulo 6 nag-ingon, bisan kinsa nga mahimong inungdan nga pakasala kining mga gagmayng bata nga nagtuo kanako. So sayop di ay ang pasangil sa mga pastor mga igsoon. Dako di ay dunag di ay pagtuo ang mga bata. Si Kristo mismo nagsulti nga ang bata dunay pagtuo. So kung ilan ning supakon mga igsoon, si Kristo mismo ang ilang ginasupak. Kay mabasa man sa Mateo 18 kapitulo 6 nga ang bata dunay pagtuo. Kaysa dihang gibuhat sa Ginoo ang tao gikan sa abog, gipuno na sila sa kahibalo og panabot. Sumala sa Sirak Kapitulo 17 versikulo 1 ngadto sa 7. So klaro kaayo nga ang bata dunay pagtuo. Kaysa pagbuhat sa Ginoo sa tao, puno na siya sa kahibalo o panabot. Pero ang dakong pangutana, unsa nga klase nga pagtuo ang naa sa bata? Ang tubag mga igsoon, gitawag kini og spiritual belief kon espirituhanong pagtuo. Naa ba ni sa Biblia mga igsoon? Naa. Sumala sa unang mga taga-Korinto Kapitulo 2 versikulo 10 ngadto sa 15. So espirituhanong pagtuo o dili tawhanon nga pagtuo. Ug ang ikatulo, ang bata dunay sala nga panulundon or original sin nga buot pasabot dili kini actual sin nga nabuhat sa bata kundi sala kini nga panunod gikan sa mga ginikanan. Naba ni sa Biblia mga igsoon, naa kaayo, naa sa Salmo 51:5 o sa Isaiah 48 versikulo 8. Kay lahi ang actual sin sa original sin. Moingon gali kitag actual sin mga igsoon sa Binasaya, akto sa pagpakasala, kanang tinuyuan nga sala ba or a sin that a person commits their own free will. Og moingon sabtag original sin mga igsoon, sala nga panulundon gikan sa ginikanan or a sin inherited from the parents from Adam and Eve through their disobedience. Og naa usab sa Catechism of the Catholic Church paragraph number 1263 nga ang kalagahan sa bunyag sa bata, ito ay nagpatawad sa mga kasalanan ng mga magulang. So ang kaimportansya kuno sa bunyag sa bata mga igsoon aron pagpasaylo sa mga sala gikan sa mga ginikanan. Og nausab sa Catechism of the Catholic Church
12:62. Ang bunyag sa bata ay nagbibigay ng buhay ng Diyos. O sa Catechism of the Catholic Church 1247, ang bunyag ay pagpapakilala ng bata sa simbahan. Busa kining tulo ka rason mga igsoon, paglig-on nga ang bata pwede na kayo di ay bunyagan. Kay sa Salmo 51:7 nag-ingon dinhi, hinlui ako pinaagi sa isopo o maputli ako. Kay ang bunyag mauman ang paghugas sa atong mga sala. Sumala sa Buhat Kapitulo 22 versikulo 16. Kay sa Romans chapter 5 verse 18, ang pagpakasala sa usa ka tawo maoy hinungdan nga sinutan ang tanan. So tanan ang giingon mga igsoon, busa apil na niini ang mga bata. Kay tanan man ang giingon sa maong bersikulo. Og ang tubag sa paagi sa bunyag mga igsoon, dili lang pagtusmaw o paglubot, kundi pagbukbo o pagbisibis usab. Mga igsoon, ang pagtusmaw kung immersion, wala gyud kita nagsupak ni ana. Kay gibuhat man kini sa pagbautismo ni Juan didto sa suba sa Jordan. Diin nagpabautismo ang atong Ginoong Kristo kay Juan, nga atong mabasa sa Mateo Kapitulo 3 versikulo 16. Apan atong hinumduman mga igsoon, nga aduna pa di ay laing paagi sa pagbunyag, nga sagad gigamit usab sa atong mga kaparian, nga gisupak sa atong mga igsoong dili Katoliko, mao ang pagbukbo o pagbisibis. O sa English mga igsoon, gitawag ini pouring or sprinkling. Sumala sa Ezekiel Kapitulo 36 versikulo 25 ngadto sa 27. Mga igsoon, kung nakabantay mo sa atong mga kaparian nga namunyag nga gibubuan sa tubig, ang ulo sa iyang gibunyagan, kay ang tubig simbolo man sa bunyag. Sumala sa unang Pedro Kapitulo 3 versikulo 20 ngadto sa 21, o pinaagi sa bunyag mahiusa kita kang Kristo. Sumala sa Galacia 3:27, og ang mahiusa kang Kristo bag-o na siyang binuhat. Sumala sa 2 Corinto Kapitulo 5 versikulo 17, bag-o na siyang binuhat. Kay ang bunyag mao ang pagpapas sa sala. Sumala sa Buhat Kapitulo 22 versikulo 16. Og tungod niini, dili na pagahukman sa silot ang mahiusa kang Kristo Jesus. Sumala usab sa Roma Kapitulo 8 versikulo 1. Kay ang pagbukbo or pouring mga igsoon, usa-usab di ay kini kapaagi sa pagbunyag aron pagbukas sa sala sa tao. Sama kang Ananias nagisugo sa atong Ginoong Kristo na atong mabasa sa Buhat 9:11, o aron pagbunyag kang Saul nga gihimong Pablo na atong mabasa usab sa Buhat Kapitulo 9 versikulo 18. Mao ang pagbubo sa tubig o pagbubo sa Espiritu Santo nga mao ang gasa sa Dios. Sumala sa Buhat 2:38. Kay sa unang Pedro 3:20 ngadto sa 21, walo lamang katawo ang naluwas pinaagi sa tubig sa panahon sa arka ni Noe. Og sa 21 nag-ingon, naghulakway kini sa bunyag nga karon nagluwas kaninyo. So klaro og tin-aw kaayo mga igsoon nga ang tubig simbolo gayud sa bunyag. Kay ang bunyag pinaagi sa pagbisibis or sprinkling, mga igsoon, si Apostol Pablo maingon sumala sa Hebreo 10:22, nga duolo nato ang Dios uban sa kinasingkasing nga pinaagi sa pagbisibis na hinluan gikan sa konsensya nga sad-an o sa mga lawas nga nahinluan pinaagi sa tubig nga putli. So klaro kaayo mga igsoon nga naa di ay mabasa sa Biblia ang bunyag pinaagi sa pagbisibis, pinaagi sa tubig nga putli. Abot pasabot mga igsoon, limpyong tubig o dili mahugaw nga tubig. Unya karon sa ang panahon nato karon mga igsoon, ang kadagatan og mga kasapaan dili na gyud 100% nga limpyo, pulos na gyud mahugaw, gumitkan sa mga basura nga gipanglabay. Og sama sa gibuhat sa pari sa pagbunyag pinaagi sa pagbubo or pouring, ang pagbisibis or sprinkling mausab. Busa wala di ay nagasupak ang atong mga kaparian sa paagi sa pagpamunyag. Kay ang pulong bautismo o bunyag mga igsoon, dili na to angay sabton nga pulos paglubog kon immersion ang iyang kahulugan. Kay sa Grigon nga baptison tayo,
nga nagpasabot og hunaw or wash sa English, og baptismos nagpasabot og pagpanghugas nga atong mabasa sumala sa Marcos 7:4. Busa atong hinumduman mga igsoon nga ang insakto nga pagpamunyag pinaagi gayud sa tulo ka persona, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo, nga atong mabasa litra por litra sa Biblia sumala sa sugo or mandok sa atong Ginoong Kristo sa Mateo 28 ngadto 19 nga nag-ingon si Kristo sa iyang mga tinunan, tungod niini sa inyong paglakaw himuha nga akong tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan, bunyagi sila sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Busa mga igsoon ang pangutana, taman lang ba kita sa bunyag ug pagpamati? Sa tubag, dili mga igsoon, kinahanglan nga mosimba ug magtuon usab kita sa balaang kasulatan, ilabi na sa pag-inganyo sa mga kabatanunan nga sama nako aron dili mailad sa laing sekta, kay daghan na karong mga kabatanunan nga tuan ibalhin sa laing sekta tungod kay wala nila masabtan ang doktrina sa Katoliko. Og di nila kutaban mga igsoon og hinaot duna ko moy gamay nga nakatunan og daghang salamat. May hapon sa tanan nga di may gabi nga di dinhi sa Gaston Park. Mga higala, mga igsoon, ang akong tema karon usa sa upat ka dugma ni Santa Maria.